Mga kapuso, kung dunay tourist o travelers, siyempre duna say mga tour guide. Karong buntaga atong sayro ng istorya sa usa ka tour guide nga mausay past president sa Region 10 Association of Guides for Education, Recreation and Sightseeing, si Maria Cristina Macapagal o mas iladong si Girly. Ma'am Girly, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. May buntag say, mabuhay sa inyong tanan. Before ta mangutana ka Ma'am Girly, mga kapuso, pwede mami makahangyo Ma'am Girly nga magpasample mi sa imuhang mga spills. Example, naata sa Maria Cristina Falls. Kapangalan pagiday nimo Ma'am. Mabuhay. Good morning to everyone. I'm Girly and I'll be your tour guide for today. We are here now at Iligan City at the famous Maria Cristina Falls. This is our waterfalls that is the hydropower source here in Iligan City that lights up not only our city Iligan but other parts of Mindanao as well. So come along with me. Let's visit the Maria Cristina Falls and look at its grandeur, and I'm going to tell you much more about this after our picture taking. Gahot kay si Ma'am oy. Ma'am, by the way, gawas nga usa ka businesswoman, ngano og paunsa ka nagsugod sa imuhang journey sa tour guiding o pila na kakatuig nga nag-tour guide? Ako isa ko ka biyahero, no, so ga-travel pug ko sa lain-laing lugar diri sa ato ang nasod sa Pilipinas o sa ubang nasod pod. So nakuan ba ko na realize na ko nga gwapo di ay ning kanang moadto tag laing-laing lugar, no, kay atong ma-share pod ang story sa isa ka lugar sa atong mga friends o mga kaila nato. So I realize nga kanang kinahanglan di ay pod not only nga kabisado ta sa ato ang mga lugar sa gawas sa nasod but diri sa ato mismong nasod nga Pilipinas. So ingon ko nga mas maayo siguro nga dapat ako gyud i-share ang story sa akong lugar, labi na diri sa Iligan ug ang Region 10 to all my friends ug uban pa sa ato ang mga friends outside sa Pilipinas. Basta tour guide Ma'am, ang una-una sa mga turista, mo kini ang mo explain sa history sa usa ka site ug kung unsay ma-expect. Pero aside ana Ma'am, unsa ang responsibilities sa usa ka tour guide? Number one, ana, siyempre ato yung i-ensure nga good memories, no, ang experience sa atong mga turista diri sa atong lugar, no, nga pwede nila pong ma-share sa ilang mga pamilya o ilang mga friends pagbalik nila sa ilahang nasod or kung asa pa man sila nagikan, and then makatabang pod sila og promote sa ato ang lugar diri sa Pilipinas. So mo na siya, and another siguro dapat prepared yun. Isa gid pud ang prepared yun ang isa ka tourist guide nga maghatag sa insakto nga impormasyon, no, tanan nga impormasyon niya tag dapat insakto, no, factual, and then importante that ato pong i-keep ang ato ang mga turista nga safe sa lugar. Unsa imong na-realize sa mga lugar nga imong gipang-adtuan na ug kung asa pud nimo ginadala ang imong mga bisita Ma'am? So mostly diri sa Region 10, so nag-adto ta sa Camiguin, adto ta og kanang Bukidnon, Lanao del Norte, Misamis Oriental, Iligan. So ang akong na-realize gyud, no, nga mukoy akong ginasturya sa akong mga bisita mao nga unsa gyud kaayo, no, ang nature, no, unsa gyud ang kagwapo sa ato ang Ginoo nga gihatagan ta niya ani nga mga lugar nga atong maadtuan, not only ang katong mga nature pod but all the places and katupong mga tao nga ilang makahalubilo, no, ilang makasalimuha nga mga tao. We are the kanabitang gadala sa kultura. We are already an experience sa ilaha sa paghalubilo nato sa ilaha. Nakita na nila, oy, ingani di ay ning mga taga-Iligan, ingani di ay ning taga-Region 10, or ingani di ay ning mga Pilipino. Ma'am, asa karon ang mga tour guide nga ginabawal pa ang mga leisure? Naay mga daghan sa amo ang mga tour guides gud atong mga miyembro, nagkuan pod sila, nagnegosyo gilaha, no, so naa sila ilaing mga gina-open nga panginabuhi kay sa karon gyud wala gyud may maasahan pa sa tourism industry. Ma'am, sa new normal, personally, unsa imong mga preparation sa pagbalik pohon sa tourism industry? Ga-appeal gyud ko sa mga webinars nga gina-offer sa Department of Tourism. So para pod ma-equip ko pohon pag magbalik na ang ato ang negosyo sa turismo. Ako mismo mo lagi na mag-follow sa health protocol. So vigilant pud tas mga unsay mga panggawas nga advisory nga ginahatag.
Daghang kang salamat Ma'am Girly sa pag-share sa imong journey ug atong nasayran ang epekto sa COVID-19 sa sama nimo nga usa ka tour guide. Once again ma'am, daghang kang salamat. You are welcome and daghan pud kaayong salamat.